Gipahigayon ang 11 Sugbo Negosyo Exposition didto sa SM City. Kini maoy nahimong pagtak-op sa unang round sa Sugbo Negosyo Program sa Kapitolyo. Kapin 1 ka milyon ka pesos ang kinatibuk-ang kita sa 41 ka mga small and medium nga magpapatigayon nga produkto sa Sugbo Negosyo nga programa nga nag-display sa ilang mga produkto ato sa 11 nga Sugbo Negosyo Expo didto sa SM City kaniadtong Biyernes hangtod Domingo. Mao kini ang nahimong pagtak-op sa unang round sa Sugbo Negosyo nga programa sa Kapitolyo. Diin nahatagan og higayon ang mga gagmayng magpapatigayon nga makabangon pag-usab gikan sa kadaot nga dala sa pandemya. Dinhi lang sa Sugbo adunay sama niini nga programa nga gipasiugdahan sa local government nga giabagan og National Government Agency nga mao ang Department of Trade and Industry og sa pribadong sektor pinaagi sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry. Sa maong exposition, nakita ang resulta sa paningkamot sa maong mga negosyante o kung unsa ang ilang gigamitan sa tabang nga gihatag sa Kapitolyo kanila. Sa kapin 8,000 ka mga beneficiaries nga napilian, 41 kanila ang napilian nga top performing beneficiaries ug ilang gipakita ang ilang kahanas sa pagdala og negosyo gikan sa paghimo sa ilang mga produkto ngadto sa pagpaninda niini. Natuman na maong exposition tungod sa tabang sa SM City Cebu ug mga opisyales sa SM Prime Holdings nga nagpagamit sa ilang pwesto sa mall ug libre. It is, yes, an evolving program. And yet, we never lost sight of the goal, which was to help Cebuanos help themselves. Gikan sa sinugdanan ni ingon ako, dili ni dole out. We express our gratitude to SM. Tan-awa ra gud ni, the prime area of SM North, o gipagamit ni sa SM. Why bayad? Kuyog mo tanan mga benepisyaryo, pamakpak in town mo. Salamatan nato si Miss Marisa Fernan and the SM officers. Salamat gyud kaayo. Usa sa top 39 mao si Nelson nga naninda og batchoy gikan sa Mandawi City ug si Beverly nga naninda og donuts and pastries sa lungsod sa Alcantara. Gikan ni sa akong amahan, silbi kami na lang nagpadayon aning negosyowa. Siguro daghan man jud ga kuan nga lami an kuan kanang ang makatilaw magbalik-balik. Nakalahi sa ako, ma'am, is kuan siguro kanang originality nga maora po nang saya akong na-offer tapos kuan siya, ma'am, kana ganing until now existing siya then nagkadako pud siya dayon kuan kana ganing ako agyong naparulyo og nagkuan so lahi ko sa uban kay tungod kana ganing tungod po siguro po sa ako ang lugar didto which is makadain ka with nature tapos dito ang akong lugar niya ang akong quality gyud. The quality gyud maoy balik-balikan sa customers. Mi-display usab sa ilang produkto ang top 7 most promising nga negosyo ug duha ka catering services nga mga beneficiary. Usa na niini ang wood furniture maker nga si Mario gikan sa lungsod sa Argao ug si Lourdes gikan sa lungsod sa Mualboal nga naghimo og mga detergent ug fabric softeners. Kanya karon naka-employ na ko mga 5 ka tawo na kanay disable na apel kanang mga estudyante nga may lingaw may cutting sa kapis nya mo ni tiglimpyo ang mga women mo tiglimpyo nya katabang po na sa among barangay. Need pa kog more training sa packaging og labeling, ma'am. Wow. Ato sa tulo ka adlaw nga expo, pilion ang top 10 Sugbo Negosyo Champions. Paula Mendoza, Balita sa Subo.